Gubat utip ko. Charge yan ka na. Sunda-sunda ko sa asa ko. To ara hayag sa tanan. Ara ba doon? Makalmi guys. Makalmi. Init kayo. Init kayo eh. Oh, matay. Bilang ko init kayo. Nawalas mama. Oh. Ha? Bisa? Wala lang ba? Taas na. Ha? Taas doon. Wala na yan. Ja? Wala ang. Wala eh. Eh.